Hi guys, welcome to my vlog. Ang kahulugan sa atong video mga guys karon, magchika-chika na lang pud ta. Unya kay kumo break time, magistorya na lang ta. Medyo dugay-dugay ta wala kabuhat og video mga guys. Ang tungod sa natay mga gamay nga problema pud nga pag ginaatubang nga medyo busy ana, problema man jud na. Natay mga daot sa atong gitawag natong truck, atong gina prepare pod o gina ayo pod ang atong unit mga guys. Kay ang trabaho diri mga guys, kinahanglan tag kining kondisyon pod nga unit. Unya nagbiyahe ta, unya ang nakakuha na to wala pod ta kadalag kining mga pang medyo dili prepare, maong wala ta nakabuhat og content pod sa mga lagyong lugar. Bali nag-abot tag kuan karon nata sa atong bodega. Diri ta mag-standby sa truck. Ya, sikat-sikat na lang pod dalang jamming. Kay gikaingon walay lamyang kinabuhi kon wala nang mga jamming o banding. Kay ang banding mga guys o kining pag-jamming o pagpakatawa mao may lamas sa atong kinabuhi. Isip isa ka tawo nga basig unsa nato ka kuan, unsa nato ka problemado sa atong kinabuhi, kinahanglan nato siya kining ikatawa. Kay ang pagkatawa mga guys ug ang problema, kanang problema challenge man na sa kinabuhi o kining gitawag nato og hagit. Medyo ato na lang ng katawan masig pag unsay muhapak o unsay mga gapnod kun ingon pa sa mga drama sa una, mga gapnod sa kinabuhi o unsa man na diha ato nang atubangon. Kay isip isa ka tao o isip isa ka ligdong nga tao, kinahanglan kabaluta o maantigo ta mo atubang sa atong problema nga moabot o mohapak sa atong kapalaran o kinabuhi. Kay gipakatawo ta ning kalibutan nga kakambal o kadungan nato ang problema sa atong pag-atubangon. Kay kita tanan na may papel nining kalibutan. Mao nga kinahanglan tag kining pakigbisog o pakigbugno para anang mga butanga. Kay walay problema nga di masulbad kung atong pag-atubangon. Mao nga kinahanglan tag kining kusog, dili kusog, kinahanglan tag kanang sa tawag na kabaskog o unsa na porsige sa pagatubang sa tanang problema. Mas kay wala may tawo nga gipakatawo nining kalibutan o walay problema, masimpa man ang kining gitawag natong mga adunahan, na sila mga problema. Mao nga dili nato ikalalis, dili nato sa tawag na dili nato imahay nga nganong gipakatawo ka nga kitagaan kag problema. Kitagaan kag problema kay kabalo man ang atong labaw, atong manglulunda nga gitagaan kag problema. Kana nga problema gihatag sa imo kay kabalo siya nga kaya nimo sulbadon. Sulbaron nimo tanan. Kaya nimo mahubad o unsay mga kalisod sa problema. Unya naay uban nya sagula na tong gamayng pagpanambag nga nagingon na problema sila bahin sa ilahang gugma o love life sa gitawag na tong kining gitawag na tong love life sa ilang kinabuhi na problema sila. Nindot kay ilaha mga guys. Kay kana nga problema mao na pinakalami nga problema ang love life. Kay kita ang ginaproblema nato mga guys, pinansyal o unsaon mabuhi o unsaon magdato, unsaon mahimong adunahan. Sila na problema sila pain sa gugma. Kaya ingon pa nila ang gugma kuno pinakalami nga ginabati sa tao diri, gipakatawo ta diri sa kalibutan
ang pinakalami nga pamati o ang gitawag nato kining gugma. Kay masig ang Ginoo mga guys, atong labong makagagahom ang gugma mao'y iyahang unang purpose nga nganong unang katuyuan nganong kita nagpuyo hantod karon malinawon. Kay tungod natay gugma sa atong isig katawo o sa atong mga silingan. Kay kung wala tay gugma mga guys, tanan ta magpatay. Ang gugma ug kaluoy mga guys, parinti ra man na. Mubati tag kaluoy, mubati tag gugma, kana silang duha mga guys, isa ra nay katuyuan. Ang kaluoy ug gugma. Kay ang atong labaw makagagahom, ang iyaha gugma o kining kaluoy. Importante na sa isa ka tawo mga guys nga kinahanglan kabalo ta mo batig kaluoy nga masin pa man unsa kadautan sa tawo sa atong mga palibot. Pero pag abot sa panahon masig unsa nimo kaastig o unsa kaastig ng tawhana, pag abot sa gitawag nato kining balos nga kay sa tanan nato na may pagsulay. Kita halimbawa kung ako karon inyong bugoy badlungon kalaban tanan, pero pag abot sa panahon nga latuson ta sa Ginoo mga guys o kusukuson ta sa mga problema, ang mga tao sa imong palibot naay maluoy sa imuha. Napoy gitawag nato kining masuko. Maayo ra kay gigabaan. Pero kana nga kuan mga guys, kana nga punto kanang masig pag unsa ka kuan sa tao. Kung magdumot man lang galing ta mga guys, ang kanang pagdumot dili na iya sa Dios. Dili na sa dili na iya na sa gitawag na to kining yawa nga pagdumot. Kay ang bation, sagad bation sa mga tao mayra kay gigabaan. Pero dagag mga style sa mga pagistorya na mga guys. Ay uban nga kana murag kuan lang nila kining si tawagan na kining gigamit lang expression lang. Kanang medyo komedya pero medyo tinuod. Nag-neutral lang siya. Tinuod pero gikomedya niya. Gipalusot lang na komedya. Og katong na problema bahin sa ilang gugma, ingon pa nila gikapuyan. Kung ako'y pabuto na mga guys, kanang gikapuyan o gugma, gikapuyan daw sila gugma. Kapoy na daw sila may gugma eh. Dili na kapoy mga guys. Dili ka mosulod diha kung dili ka kabalo mo sakripisyo kapoy. Kay kung kapoy manarbaho, kaya man gani nato kana panggugma, dili na sa kakapoy mga guys ang gibati sa tawo nga gitawag nato ingon nga gikapoy kog paghigugma. Dili na, kay isa ra imong gihigugma. Isa ra ka babayang imong gihigugma, dili ka kapuyan na. Gipuloan ra ka. Gipuloan ra na. Isa man gud sa makakumpod dagantag mga nakita sa atong palibot, masig ako sa akong experience. Ang inyong bugoy mga guys, retired na ni. Pero okay ra man ang mag-senior ta, ayha pa ta kakitag love life nga true. Subok na sa hataas, nung pa sa Bisaya nga nasulayan na sa hataas nga panahon, nasulayan na. Senior na nahigugma, nakakitag love life. Murag sa kuampa, murag taas-taas na nga experience. Ang problema lang nato diha, kung napay makagusto sa to nga senior na. Kaya halos ba mga senior karon mga guys, wala na single. Puro na gitawag na to kining tikin na ang uban. Kaya ayaw kog ingna nga nay senior ka. Nay senior karon mahigugma. O mabiyuda. Naman po'y mga gitawag na to kining single pod nga na biyuda. Halimbawa ako biyudo ko. Ang napoy na biyuda o di piti ba ang daghana di ra ba kitay kung masenior di ra ba kitay masenior. Mas maayo man ang mahigugma kag senior na mga guys kay suportado sa gobyerno. Mao pod nay giatangan sa inyong bugoy mga guys. Joke ra na mga guys. Kung unsa guy hatag sa to magpaabot ra ta. Unya kinahanglan mangita pud ta kay di man pud ta kakitag butang kung dili nato pangitaon. Kinahanglan mangita ta aron pangita aron ikaw makakaplag.
Kay kung di ta mangita sige ra tag puyo, di na pwede. Mangita pud ta. Pero dala pa niid. Ana ang prinsipyo sa inyong bugoy mga guys. Dili ta dili ta magpakabuta bungol pod. Kita nagapaniid ta sa mga palibot o unsay mga tao diha nga unsay mga matang sa mga hunahuna, unsay dagan ana. Gapaniid ta mga guys. Og dili na lang nako tason mga guys. Dagang salamat. Og ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. Paki-like na lang, paki-share o paki-hit na lang sa notification bell aron ma-update mo sa atong mga bagong video nga pagabuhaton. Dagang salamat mga guys og maayong buntag og lauman nako ang inyong suporta kay ang inyong suporta gamay ang suporta niyo mga guys. Dako na para sa inyong bugoy. Dagang salamat mga guys.